Usa sa mga kalanon nga tatak bisdak ang mugna gikan sa lagutmon nga kamoting kahoy. Kinisama na lang sa putong balanghoy ug kabkab sa lungsod sa Tudela, Isla sa Camotes. Atong tilawan mga kapuso kay siguradong lami siya. Kini ang putong balanghoy o kamuting kahoy nga giluto sa kababayan sa lungsod sa Tudela. Usa ni sa ilang gibida sa nagpadayong tabo sa Kapitolyo. Gimugna kini gikan sa unod sa kamuting kahoy nga giproseso hangtod mamahimong puto. Gikan sa lutuanan, gihaon dayon gibutangan og latik o animal gikan sa lubi aron musamot kalani. Basang sa amo, kung inani nga puto nga uga ka na Traditional. kumot kid siya. Lamig yun. Kaon ta inaning produkto sa balanghoy. Pinakaminos anak nimo nga atos 12. Kahit Power man eh. Nawa ang kinaon karon mga artificial na lang. May lang anak mo sa duha, pero ang katong mga balanghoy, pinakaminos ang anak 12. Kadagana sa mga pamilya sa una, kana siyam ngadto sa kadto sa balanghoy may kinaon. Oh, balanghoy. So, ligot tingali no kay less man sugar. Oo. Kaysa kumpara nato sa rice ang balanghoy niya fibers ani labos na. So gawas sa putong balanghoy mga kapuso, doon na sad sila ay lain niya produktong lami. Muning kabkab. Kabkab, balanghoy Japon eh, crispy kabkab. Ya. Nagumpong. Perfect nga pares kuno sa puto ang sikwati, gikan sa tabliya nga mong nausab sa lungsod sa Tudela. Nakatabang gyud na ako na sa akong panginabuhi kinahing puto nga balanghoy o kanang kabkab. Kadaghanan yes sa kababayan farmers nga mga kababayan sa amoan nga lungsod mo nagkuha gyud ini nagandam. Sa Pikas Bahin, gibida usab sa lungsod sa Pilar, Islas Camotes ang ilang tinabal o salted fish. Lakip sa gibida nila ang lami ang ginamos at matngon lang sa sobrang kaparat. Perfect match kuno, dili lang ang kanon kundili saging hilaw nga linungag. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.